Aksyon! Balita! Ingon, dako kayo nga pagpasalamat kang Senator Amy Marcos sa iyang paghatag og higayon nga makaani siya karong adlaw kay aron paghatod sa ayuda. Ang iyang pag-anhi dili lamang na ingong naghatod siya, nagpakita na siya sa iyang gugma sa Negros Oriental. Kaya sa tanang mga probinsya nga akong nakita o naobserbaran, kining Negros Oriental ang pinakadako ang gihatagan niya og AX. And then kini na pud ang murag na suroy yun niya nga pag-ayo. Nato siya mga syudad pero dili gyud ang probinsya. Tama nang pasalamaton gyud kog dako sa mga Marcos sa ilahang murag paghatag og kanang dako kayong pagtagad sa katawan sa Negros Oriental tungod sa suporta nato sa pamilya Marcos. And if you notice, niingon gani siya nga kabahin sa Fisheries and Agriculture Development, gi-mention ko niya akong ngalan. Because during the time nga nangampanya pa mi, si President Marcos happens to talk to me about why I am opposing the importation of galunggong. Pareha po niya. Ringon ko ni, parehas yun mi og idea ba ni President Marcos o ni Ma'am Amy. Because ang galunggong mangong gi-import nato, naara mo dili ra mo sa Pilipinas ko. Sumura na giluto tas atong kaugalingong mantika. Ang problema lang tungod sa mga balaod ug tungod sa mga pamaagi, dili nato makuha ang galunggong. So mo nang niingon ko, there's really a lot of things to do. Mapabalik nato ang panagat nga malambuon nga sustainable fish catch. Ingana ang idea. So gihatagan ta og katungod ana nga mo explain sa pamilyang Marcos. So ang usa gis akong gi-emphasize gyud nganong mas sustainable ang fish catch. Ibalik ra nato tong balaod nga gigama ni kanhi presidente Ferdinand Marcos Sr. katong sa Fisheries Code niya, katong Presidential Decree 704 naray gamay refinement sa to. Kay ang Republic Act 8550 manggod kaning sa Fisheries Codes was done murag kanang gihimo sa mga daghang magrally at sa una ba magrally para magama ra gyud balaura. Dili ba scientific, dili ba simplified, dili para sa atong mga ginama nga balaod ni former President Marcos. So mo to hinungdan muna siya usa sinungdan nga nung ni-deplete ang atong fish catch. So mo nang kalipay kay ko nga gi-mention dito sa mga Marcos because I have to explain nila ang mga pamaagi nga mabalik ang ato ang sustainability sa pagpanguha og isda. Senator Amy, mudugang pa siya, di ba? Nisulti siya kanina. Mudugang pa siya kay tungod na sa ilang kalipay nga nidaog si Bongbong Marcos dinhi. Napirdi siya sa Negros Occidental. Napirdi siya sa Bacolod, napirdi siya sa Negros Occidental by 37,000 votes. And nidaog sila diri sa Ato Overline by almost 100,000 votes. Nidaog siyang Pacquiao by 30,000 plus votes. So, dako ang ilahang tan-aw sa utang kabubuton sa katawhan sa Negros Oriental. So mo nang doon na pa rin mga dugang. Ang farm to market roads, mga bridges, na-discuss na mo. So by next year, we will expect more projects from the national government. Aksyon! Balita!